Go! Hi everyone! So we're off to Dampas Cemetery. Kay manglimpyo mi sa cementerio. Actually, amo nang himuon every year. It's our annual routine. Panahon sa All Saints Day and All Souls Day, mo visit sa among mga loved ones, dear departed loved ones there. So for 2 years, because of COVID, the cemeteries were on lockdown. So dito rami sa mua, no, magnagkot. But this year, medyo luag-luag naman. So mga tumi sa cementerio, and my father is there, my dear father. Among hinluan ang iyahang puntod, ang iyahang lubnganan, as well as my lolos and lolas are there. So among ginahinluan, no, manghinlo. And I'm glad, no, medyo normal na ang panahon. Medyo nawala-wala na sa COVID, although naapag na siya. Allowed na, no, mo visit sa cemetery. So, ato ta sa cementerio. Ay nang kuan niya. Traffic. So, naabtan ta sa stoplight. And duol nung ta mohapit tag flowers, maskin kay modual man ta, maskin ugma pa or sa Wednesday ang celebration guild sa Kalagalag. Over there, akong suki sa flower shop, flowers. I'll try to stop kung makastop ko din ha, to buy flowers for my dad. Weh, kena rasa? So murag matauran man gid mi ani. Magdaan na lang gid mig lunch. So mag drive through ta diri. Okay, mas dool-dool siya sa cementerio. Thank you. Hi ma'am, this week dati ka pa sa order na kalaki 10 pieces nuggets, the crispy chicken sandwich. Okay. Large fries and the orange juice na nito. Thank you. Hi, Papa! Oops. Kaya ang limpyuhan imong lugar. Okay, sagbot. Gaya na siya upuan. Buyog. Buang ayo. Ha? Kalit wala nag. Di, wala na ni. Oh, see? Gaya na buyog yung taon. $300. Oh my God. Kung nalay may littering. May mga buotan ako mga friends here. Ano sa'yo ngalan ninyo? Ha? Og?
Si Richard. Thank you ha for helping me. Ako ni kuan sa akong YouTube channel. Na mo YouTube. Ayun, eh. Ha? Yan naman. Yan ang kay maayo man yung gibuhat. Daghan na mog nalitringan. Kaduha pa ni. Ay, kaduha. Okay. Taro nga ha. Thank you. So, gidadaan siyog map ni kuya. Gidadaan siyog map para madali ay ang trabaho. Thank you, kuya. Okay. Na para madali ang limpyo, gamitan og map. Very good, kuya. Kuya wa kay manilhig oy. Maglingkod man. Hinayi, kaya hindi malagpot dire, kaya nahuman ako silhig ari. So, ano no? Nahima na among tradisyon, kada kalag-kalag, yung mga hinlo sa amo ang departed loved ones ng mga lubnganan. Okay. Okay, so, kani siya, si kuya, we're training him with the tradition, and I hope he keeps up with tradition. Maskin matigulang ni siya, and he will pass on this tradition to his family. Puhon-puhon, umaabot, layo-layo pa. Wala, ang bi, patay ko ani ron. Yung balik na siyang balay nga akong gibungkag, sorry bi. Sensya na. Ato na kasalain magbalay ka. Wala na ba? Ang ganahan man kadiya. Oy. Walay nga na din na sila magbalay. Kaya gibungkag nako. Gibungkag nako iyang balay. Kagama siya bagong balay. Oh my God. Okay. Picture ka pa. Okay. Ano ubos siya? Ato sa taas unang katong gibutangan mga kandila ana. Lamin tag makuot lagi nang nakuan di man maabre. Kana. Okay, daghana ka ayong tawo. Oh, sa lagi video na. Oh, magdoon ra ka imay ani. Na diha oh. Iya to.
Flower girl. Water boy. Mayo ing ano ing rasa kay wala kayo tawo niyang hapon nagaguot ni.